Ni. Naman ko ani. Napo ko ani o. Dili ko hatag mo ani. Dili po ko hatag ani. Dra. Ang dili ko. Na. Dra. Na. Dili ko na. Kana ko na ko o. Laban mo kuya. Ala na ko na no. Kang naman. Dra. Ya. Ako ni. Dili. Ako na. Nalo na Ako na palit na. Mama. Una. na. Hawa ka dra. Dili ko ko be. Dili ko. Kaon lang ka. Ako Kaon. ni. Ako. Ako on ko ni. Ako sige mo na. No. Wala ko Kani mo to palit mo ni ko. dili ko na. Ako nang bing. Palit mo ni ko papa. Dili na. Wala man kawarta. Na. Wala man kawarta. Laban mo kuya. Mo. Dili. Kuan ni hawa. Wala man mo warta. Dili ko pupunta na. Kuan ni. Dili na mo wala Wala kawarta. palit na papa. Kuko ko. Sumbong sana ko. Sino man ako? No. Kuha man na. Wala man kawarta. Ako aman ni. Ako aman na. Ako aman ni. Ako aman ni. Hindi na muha. No. Hindi na muha. Sumakan ko babang. Ako aman po natin. Ako aman ni. Yaw ba? Kuha ni papa panday papa to balay. Pero sumbong ka ko papa. Dili ba ko atok ni? Sumbong ka papa ko. Dili ko atok. Ya. Papa ko na ko pakyaw mi. Dili man ko madutlan anak. Kuha ni uli na ko. Dili man ako aman ni Ako aman ni. Lek na ko. Dili man na mo tuyog man. Kuha ni palit papa. Na. Mahal mo na ako. Mahal man ni. Kuha na. Li na ko, tumbong ka na ko papa. Muha ko away. Li na ko. No. Dili man ka pwede. Bye-bye. Muha ko silon. Sige Silon ka na ko. Na. Hindi naman ko ano. Isog mong papa na ko. No. May buwan na.